呦我的妈！ Ayup ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Hi guys! It's me, Fanele! Laing video na bunta karon mga guys. Ubani ko ninyo mga guys, magayo ko computeron. Yes, magayo tag computeron mga guys dito sa Lubok. Okay, inabot na dito diri sa Lubok. Diri na tawo ang mga nindot kayo og tingog mga guys, sama nako. Corn free. Bitaw mga guys, joke lang, daghang mga nindot ag tingog diri mga guys. Tagalubok ba yatong nindot ug mga tingog mga guys nga choir. Tungod sa kanindot sa ilahang tingog mga guys, niabot na sila dito sa gawas. Gawas sa Pilipinas mga guys ba. Sosyal kayo no. Nga na. We bitaw. Shout out ko mga guys sa Tagalubok choir. Mo pila ba unta ko mga guys sa choir, kaso wala ko ni dayon mga guys kay nadaot akong tingog, nakainom mangug ko gini tubig. Okay mga guys, balik ta sa atong biyahe mga guys, padong sa balay sa customer. Tungod sa kakusog sa atong dagan mga guys, niabot na ta balay sa customer. Ug sa akong paglakaw mga guys, akong natumba ng TL sa iro. Wala ko kabantay mga guys, nga naamre siya natulog. Nagsige manggod kog hangad-hangad mga guys, kay na-miss ko sa balay sa customer. Nindutag balay ang customer mga guys. Unya pagsulod na ko sa balay mga guys, na ako nakita, nindot kay nga iring. Sure ko mga guys, mahalon to nga klase nga iring. Okay mga guys, diara ang computer ni customer. Ang complaint de sa customer mga guys, dili daw mo gana iyang computer. Before ta magsugod og check sa iyang computer mga guys, mag-sit up sa ta sa atong tripod. Mag-sit up ta mga guys, kay mag-video ta. Vlogger bayata mga guys ay kuyawa tawhana good. Syempre nga na magsugod na diha. Okay mga guys, magsugod na ta. Unang buhaton na to mga guys, magpahiluna sa ta sa wiring sa computer mga guys. Inahuman naman tagpahiluna sa mga wiring mga guys, automatic. Syempre mga guys, saksak na to una ang power cord. Ibaya mo on ang computer mga guys, kung dili na to isaksak. Paghuman na to saksak mga guys, syempre power on dayon ta. Okay mga guys, ni power on na ang computer. Ang pasabot din ni customer mga guys, nga dili mo gana, dili mo sulod sa iyang OS. Ang OS mga guys, ang pasabot na operating system like Windows 7, Windows 8, Windows 10 mga guys. Ug sa akong pag-check mga guys, need gyud mag-upgrade ang customer og SSD. Need pa na ko balikan mga guys, kay wala pa ko kadala og parts. So mo to mga guys, diri na tama na akong pag-repair. Pag human ako repair mga guys, nindong ko diri sa jad ako na duwa nga volleyball. Shout out ko mga guys, aning namaligya og tempura. Plano la ba jud ko mang negosyo ngunaan ni mga guys ay. Nakalimot lang ko mga guys, wala maday koy kwarta pang negosyo. Pero mga guys, sige lang, basta mo na to mga guys, pila ra gud po'y plano mga guys. Okay mga guys, naman naman tag parking sa atong motor mga guys, musulod sa ta dito sa jad, kamo tanaw ta sa dula nga volleyball. Shout out po ko ni Dikdik nakakandasag mga guys. Magandang dilag, puso ko ay nabihan. Okay mga guys, padayon ta sa atong lakaw nga mosulod ta dito sa judge. Shout out ko na nila mga guys, nagbantay sa entrance. Nagstorya da mi kariyo ni mga guys, kay naghisgot siya bahin sa iyang tablet nga dili na ko ma-repair kay lisod kayo ayuhon mga guys. Salamat din ni mga guys, iya kong gipasulod nga walay bayad. Kariyo ra man ko sa sulod mga guys, mag-video ra ko kariyo. Dili man gud ko magdugay mga guys, kay mo balik pa ko dito sa Tagbilaran. Mga guys, taga-alegria day mo kung kaila mo ani niya. Okay mga guys, musaka ta diri sa ibabaw para makita na to ang top view sa dula nga volleyball mga guys. Shout out ko sa tanang mga nananaw diri sa dula mga guys. Okay mga guys,
Shout out ko ni ate mga guys nga nagpa-cute-cute pero cute man pud siya mga guys oy. Ay kagwapa ba ni ate mga guys oy. Smile ni ate mga guys murag nakadaog og sweatress. Ni-order day ko mga guys ni kuya og french fries balik 25. Mga guys basta nangita mog tempura. Siling espada. Bisita lang mo diri mga guys. Shout out po ko ani nila mga guys taga Bilyadolid. Ay sa wakas mga guys naluto na gyud ang french fries. Grabe mga guys daghan kay namalit diri. Shout out po ko ni G Mark Fartes mga guys kabats na ko sa high school. Grabe mga guys tungod sa kabisi dugay naming wala magkita niya. Dugay na pud ning wala magkita sa uban nga classmate nako sa una mga guys. So mo to mga guys wala may nagdugay og istorya kay mauli pa sila sa baklayon. Nindot ta mga guys no ang mabalik pa ang mga kagahapon. So mo to mga guys nalipay ko nga nagkita mi balik kunya wala may nagdugay og istorya mga guys kay mauli pa ko dito sa Tagbilaran. So before ko mauli sa Tagbilaran mga guys nihapit sa ko diri sa Albor kay diri ko nagpalit og prutas o gulay. Grabe ilahang tawong diri mga guys nagsinaw-sinaw. Tungod sa kasinaw sa ilahang talong mga guys nagkuha ko og upat para sudan na mo ugma. Og sa akong kadugayan nga pagpili-pili mga guys, murag nakakita kog pareha sa akuha. Daghang salamat din sa mga tindira mga guys, dire nga gipahangyo ko nilag taman. Ang akong bayronon day mga guys, 170, akong gisulay hangyo ko madala bag 100. Grabe kay makadalag hangyo mga guys no. Ay syempre mga guys, wala ni sugot ang tindira. Pero pasalamat mga guys kay nakahangyo kog balik 20 nila. Okay mga guys, dire ra taman ang akong video. Daghang salamat mga guys.